Maayong buntag mga igsoon ko diha. Sulod ning santos nga misa karon, atong iapil sa atong mga pag-ampo kining mosunod nga mga intensyon. Misa pasalamat para sa padayong grasyang nadawat ug kabaskog sa lawas sa pamilya. Mamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat ug kabaskog sa panglawas ug proteksyon kada adlaw nga pagbiyahe. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat ug sa kabaskog sa tagsa-tagsa ka panglawas. Pamisa sa kalag nila ni Remigio, Junita, Modista, Alex, Salome, Paulo, Purificacion, Cristina, Siriaca o Pedro. Misa pasalamat sa maayong panglawas sa ug sa mga grasya nga among nadawat matag adlaw. Misa pasalamat sa adlaw natawhan ni Alvaro. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga among nadawat. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat ug pamisa sa tanang mga kalag sa purgatorio. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi o kabaskog sa lawas sa tibuok banay. Pasalamat sa maayong panglawas sa akong pamilya o sa mga kalag nila ni Marta, Arsenio, Crescente, Cristina. Pamisa alang sa kapaloyang dayon sa kalag ni Natividad. Pamisa pasalamat sa tanang grasyang nadawat o kabaskog sa lawas sa tibok na mong pamilya o pamisa sa mga kalag ni Rolando, Ima, Alejandro, Milonia, Ibilia, Janicia, Raul, Jaime, Hakabin, Pedro, Anasilo, Rinaldo, Bibi Jesus, Martin, Eulalia, Waning, Victoria, Chapisto, Ventura, Florentino, Cipriano, Catherine, Virgilio, Catalina, o sa tanang kalag sa purgatorio o sa mga kalag na wala na'y nag-inumdum kanila. Ang nagpamisa Hasmin o Saki Paniedo. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat o kabaskog sa panglawas uban sa akong pamilya. Pamisa sa kalag ni Petronilo, Roberta, Ronilo, Silvinus Senior, Idobihis, Buenapi, Danilo, Lenora, Esteban, Eutikyo, Sibera, Anatolia, o sa tanang mga kalag sa purgatorio. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat o pamisa sa kalag ni Papias Junior, Eric o Ninya Nafi. Pamisa alang sa kapuling dayon ni Nazaria, Ben, Sherwin, Alicia, Mark Jan, Evans o Valentin. Misa pasalamat rason sa may kalawas sa tanang mga nag-alagad sa simbahan o ospital. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa pangaman nila ni Senyor San Pablo, Senyor Santo Niño ug Mama Mary, ug pamisa sa kalag ni Bernabe. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat ilabi na sa kabaskog sa panglawas. Pamisa sa mga kalag nila ni Marciano, Carmen, Cesario, Carlita, Miropo, Godofrida, Rafael, Aniano, Gertrudis, Leonides, Felix, Casiana ug Provincio Senior. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat o pamisa para sa kalag nila ni Francisco, Hinoviva, Florencia o Dina Joy. Pamisa o panghinaot nga unta wag tango na sa Dios nga labaw makagagahom nga unta maayo na ang gipamati sa akong tutunlan o sa akong tibuok lawas na tagaan na unta ako o kabaskog sa panglawas. Misa pasalamat sa grasyang nadawat, labi na sa grasya sa kinabuhi, maayong panglawas, maayong pagpanarbaho, giya, panalangin o proteksyon sa matag adlaw. Pamisa pasalamat kang Mama Mary, Saint Bernadette, Saint Raphael, Saint Michael the Archangel o sa Divine Mercy. Pamisa alang sa mga kalag nila ni Maria Nina, Angela, Silverio, Nancy, Josephine, Felisa, Felicitas, Milania. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat ilabi na sa grasya sa kinabuhi sa maayong panglawas sa akong pangayoon sa Ginoo, ang akong mga anak nga tulo ka buok tuwa sa gawas sa nasod nga unta sa kanunay panalipdan ang ilang sa atong Ginoo sa mga kadaot ug disgrasya. Misa pasalamat sa kabaskog sa among panglawas sa adlaw-adlaw sa amahan nga makagagahom sa tanan o sa mahal nga Birhen Maria kang Senyor Santo Niño ug pamisa usab sa mga kalag nila ni Teodoro Senior, Natividad, Agapito, Susima, Apolonia,
Anastasio, Pedro, Gregoria, Emiliano, Aurora, Irene, B, Romana, Modista, Alejandria, ug sa tanang mga kalag sa purgatorio. Ilabi na kadtong wala na naghandom kanila. Pamisa alang sa kaayuhan sa tanang infected sa COVID o proteksyon sa tanang. Pasalamat sa gasa sa kinabuhi ug maayong panglawas. Pamisa sa kalag ni Juanita sa iyang adlaw nga natawhan sa tanang kalag sa purgatorio ug kang San Antonio de Padua sa kapistahan niya. Pasalamat kang Senyor San Jose sa tanang blessings kang ihatag ug sa tanang berhin ug santos sa langit. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa kabaskog sa lawas. Misa pasalamat sa Dios Amahan, Anak, Dios Espiritu Santo, berhin sa Simala, Fatima, Barangay, berhin sa Barangay, berhin sa Lourdes. Pasalamat kang Senyor San Vicente sa maayong panglawas o sa mga grasya nga nadawat. Misa pasalamat sa grasya nga nadawat o pamisa alang sa kalag nila ni Ismael, Juanita, Maribel, Arlene, Amalia, Diotripis o Claudio Sr. Thanksgiving Mass from Mr. Paulino and Mrs. G. Estosi and family for all the blessings received. Pamisa sa pasalamat sa mga grasyang nadawat o sa kabasog sa panglawas. Pamisa kang Mama Mary, Senyor Santo Niño o kang Black. Pamisa pasalamat sa kapistahan sa San Antonio de Padua sa kabasog sa panglawas o mga panghinaot nga malayo sa mga sakit o katalagman sa kinabuhi. Pamisa sa kalag nila ni Anesita, Cirilo, Francisca, Moises, Prudenciana, Daphne, Rodacris, o Mary Joy. O pamisa sa kalag na wala na naghandom kanila. Misa pasalamat sa grasya nga nadawat labi na sa kabaskog sa panglawas nga tukang Senyor San Vicente Ferrer, inahan sa kanunay panabang Senyor Santo Niño, Senyor San Roque, San Isidro Labrador, Senyor San Pablo ug sa mga santos ug santa sa langit. Pamisa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat. Pamisa alang sa kalag ni Luz, Arlene, Hanley, Ernesto, Eugenio Sr., Amando Jr., Amando Sr., Maura ug Inis. Pamisa sa maayong panglawas ni Raymond Reed Madrigal ug sa mga kalag ni Jisan, Cristita ug Justino. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat ug kabaskog sa panglawas ug alang usab sa kapuling dayon sa mga kalag nila ni Isayas Jr., Brian, Benito, Soledad, Emiliano, Filipa ug Canisha. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa tibuok namong pamilya, ilabi na sa grasya sa kinabuhi ug pamisa sa kalag ni Maximo, Marcelino ug Arnulfa. Pamisa pasalamat sa ika-27th wedding anniversary o sa mga grasya nga nadawat labi na sa kabaskog sa lawas o sa tanang mga santos ug santa sa langit. Misa pasalamat ni Randy Fortuna nga nahuman na sa iyang quarantine sulod sa 3 ka bulan. Pamisa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat o sa maayong panglawas. Pamisa sa mga kalag nila ni Mahencio, Severina, Lamberto, Malco, Mansuito, Fernando, Corazon, Faustina, Isabel, Julio, Fernando, Paulino, Camilo, Filon, Jose Jr., Gregorio, Lourdes, Polencio, Pilimon, Hilde, Felix, Severino, Narciso, Joseph, Isayas Sr., Frescasita, Joseph, Isayas Jr. Mamisa alang sa may panglawas sa among pamilya sa pangaman ni San Antonio de Padua. Mamisa pasalamat sa grasya sa kinabuhi kabaskog sa mga panglawas o paglikay sa COVID-19. Mass intended for the death anniversary of Lamberto, may his soul rest in peace. O pamisa pasalamat para sa maayong panglawas sa tibok pamilya o sa mga grasyang nadawat. Misa pasalamat sa grasya sa kinabuhi sa pangaman ni Mama Mary. O pamisa sa mga kalag nila ni Antonio, Anselmo, Socorro, Fee, Edwin, Claudia, Cesario Sr., Gerardo Sr., Candido, Francisco, Valentina, Filomena, Rogelio, Ginalin, Gaspar,
Archimedes, Misio, Maximina, Dionisio, Linda, Robin, Maximina, Gregorio, Concordio, Brigida, Alfonso, Juanita, Benita, Jose, Juan, Soledad, Joselito, Jennifer, Daisy, Nazario, Remigio, Preciosa, Mirinciana, Irene, Juan, Rosny, Lucrecio, Adelaida, Rodolfo, Galicano, Felix, Lucindo, Amanda, Natalio, Vitaliano, Lopinito, April, Quintino, Silveria, Luciano, Timotea, Casimiro, Emidia, Carlito, Emidia Bis, Edmondo, Stanislao, Simeona, Evangelina, Romeo Sr., Eutikio, Virgilia, Tarcisio, Mario, Andres, Beatriz, Virgilia, Leonarda, Vivencio, Pedro, Francisca, Ramon, o Guadalupe, Inday, Olda P, Pilumina, Helen, Ruin, Stanislao, Eutikio, Elino, Petronila, Pedro, Teresita, Roberto, George, Fortunata, Sinaida, Gregorio, Ramon, Francisca, Florentina, Alfredo Sr., Chodora, Ezequiel, Anastasio, Artemio, Rogelio, Anacito, Diosdado, Anita, Florencia, Feliciana, Severino, Estela, Margarito, Jose, Dionisio, Cecilia, Juan, Miguelito, Corin, Antonio, Beatriz, Roberto, Porferia, Primitido, Loro, Gaudencia, Beatriz, Eugenio, Petra, Eutikio, Baldomera, Justino, Cristita, Cirilo, Marcosa, Monico, Justino Jr., Joshua, Francisca, Nolasco, Nicanor, Constancia, Desiderio, Juan, Casilda, Jeremy, Maribel, Flores, Felicissima, Susimo, Rodolfo, Racine, Rinaldo, Albino, Angelita, Chopilo Sr., Chopilo Jr., Felipe, o Francisca, para sa kalamdagan ang conversion ni Noel Oviedo o para sa proteksyon ni Michael Lico, o pamisa kang Mariana Suarez for good health and long life, protection against accidents and sickness. Pamisa pasalamat alang sa ika 82nd birthday anniversary ni Mama Kunit Aparisi from Aparisi family. Pamisa sa adlang natawhan ni anak ko Rita Duwalio Aparisi. O pamisa sa mga kalag nila ni Rodolfo, Maribel, Sharami. O pamisa sa mga kalag nila ni Chofilo, Chodora, Esterlita, Sofio, Nazarito, Anatalio, Narciso, Yolanda, Catalina, Andres, Inta, Silvestre, Perpetua, Antonia, Dilahero, Ursula, Saturnina, Patricio, Elenita, Francia, Delfina, Felicissimo, Bernardina, Hermohina, Nicolas, Milicia, Joan, Jaime, Bonifacio, Juliana, Bonifacia, Jacinto, Victor, Junicia, Segundo, Marcelo, Juana, Esteban, Eugenia, Tino, Clara, Benita, Soledad, Marciana, Doroteo, Jesus, Santiago, Aurelio, Celestino, Mamiliano, Vicente, Discora, Lourdes, Rufina, Yoprosina, sa tanang mga kalag sa purgatorio, ipamisa sa kalag nila ni Vincio o Silvina. Daghang salamat. Sa ngalan sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pag-ampo sa mahal nga kasing-kasing ni Hesus, katulong adlaw, o kasing-kasing nga may gugmaon o yamot ni Hesus tungod sa kainit sa gugma nga nakapadilaab sa imong malumong nga kasing-kasing. Kutob dito sa bilin ingon man sa katapusan mo nga pagpanihapon o sa dito sa Kalbaryo, pangayoon ko sa dakong pagpaubos nga duktan mo ang akong kasing-kasing sa siga sa imong Diyosnon nga gugma, ug tudloan mo ako, Hesus ko, sa angay ug takos kong buhaton.
aron hikalimtan ko ang akong kaugalingon ug ang butang nga yutan-on nga maoy makapaulang sa pagsulod sa imong hamili nga kasing-kasing ug matuman dinhi kanako ang imong santo sa iyamot nga kaubuton karon ug sa walay katapusan. Upot di uyamot nga kasing-kasing ni Maria inahan sa matawang nga gugma, tabangi ako sa paghigugma ni anang Dios nga gitinguha mo ug dako nga among higugmaon. Amen. Amahan namo nakasalangit pagdaygon ang imong ngalan, ubot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, nanualo sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulano sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa anak ko sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nakasalangit pagdaygon ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulano sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. amahan namo nakasalangit pagdaygon ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunual sa kami sa nang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulano sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. pagampo kang Senyor San Roque, maluluyon niyamot nga Dios Ginoo ug amahan nga may gugmaon. Ihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian, diha kang Senyor San Roque, aron tungod sa iyang panabang makita namo ang kaayo sa kalago sa lawas. Tungod sa mga bertudis nga gihiyas mo kaniya, kay siya ang among dangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakod. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakod, ilabi na ang coronavirus o amahan nga may hugmaon nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis o ihamot nga anak ug tungod sa mga bertudis ni San Roque nga among langitnon nga tambal. Ingon man giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo, ang mga haring Kristiyanos, aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo ug ang mga irihis ug dili binunyagan managbalik ug maila kanimo. Ingon man luwason mo ang mga kalag sa purgatorio ug ang anaa sa salang mortal aron mahigawas ni anang hilong nga infernohanon sa mga sala, aron kaming tanan mobate sa katamis ni ining langitnon nga tambal ug maabot na tungod kaniya ang dayon nga katamis dito sa langit. Amen. Amahan namo nakasalangit pagdaygon ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Og dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa tandaotan. Amen. Himaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulano sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. amahan namo nakasalangit pagdaygon ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon
sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Og dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa tanang daotan. Amen. Maya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulano sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maya sa manog sa anak ko sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan na mo na ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga nagapasaylo kami sa nakasala ka na mo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, nanualo sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulano sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa man ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa man ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, maghinulso kita sa ato mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog ng santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga maggahom sa tanan o kaninyo mga igsoon nga nakanabas ako dako yamot sa unahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nagamuyo ko kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsoon. Kanya kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dadon unta kita niyang adto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy ikami. Ginoo kaluy ikami. Kristo kaluy ikami. Kristo kaluy ikami. Ginoo kaluy ikami. Ginoo kaluy ikami. Mag-ampo kita. O Diyos nga may kinadmanon o mahigugmaon, tinubdan sa tanang kaayo, ipanala ang imong espiritu aron pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran o gagaka ang among mga buhat diha sa imong dalan sa kadait. Kinamong ipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari ban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlogikan sa unang basahon sa mga hari. Miabot siya sa usa ka langub ug mipuyo siya didto ug giingnan siya sa Ginoo. Unsay gibuhat mo dinhi Elias? Ang Ginoo miingon, lakaw og barog sa tumoy sa bukid at ubangan sa Ginoo.
Unya miagi ang Ginoo og may kusog nga hangin nga mihapak sa kabukiran og nangatipak ang mga bato. Apan ang Ginoo wala diha sa hangin, ug human sa hangin miabot ang linog. Apan ang Ginoo wala diha sa linog. Human sa linog miabot ang kalayo. Apan ang Ginoo wala diha sa kalayo. Ug human sa kalayo may hinay ug malumong tingog. Sa pagkabati niini ni Elias, gitabunan niya ang iyang nawong sa iyang bisti, og migawas siya og mibarog sa agianan sa langog. Og may tingog nga miingon kaniya, unsay gibuhat mo dinhi, Elias? Siya miingon, Ginoong Dios nga labing gamhanan, ikaw ra gayud ang akong gialagaran. Apan ang katawan sa Israel mibiya o gigunob ang imong mga halaran o gipamatay ang imong mga propeta, ug ako na lamang gayud ang nahibilin, ug buot pa ako nilang patyon. Ug ang Ginoo miingon kaniya, lakaw pauli dito sa kamingawan sa Damasco, ug sa imong pag-abot dihugi si Hazael aron maimong hari sa Syria, ug dihugi usab si Jehu ang anak ni Namsi aron mahimong hari sa Israel, og dihugi si Eliseo anak ni Safat nga taga Abel Miola aron mahimong propeta ilis kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Nangandoy ako nga makakita sa imong nawong o Ginoo. Nangandoy ako nga makakita sa imong nawong o Ginoo. Pamati o Ginoo sa tingog sa akong pagsangpit. Kaluyi ako ug tubaga ako. Mahitungod kanimo nagsulti ang akong kasing-kasing. Ikaw ang ipangita sa akong pagpanaw. Nangandoy ako nga makakita sa imong nawong o Ginoo. O Ginoo, nangita ako kanimo. Ayaw tagua ang imong nawong kanako. Ayaw isalikway diha sa kapungot ang imong sulugoon. Ikaw ang akong mananabang. Ayaw ako iwakli. Nangandoy ako nga makakita sa imong nawong o Ginoo. Gituuhan ko nga makakita ako sa kaayos sa Ginoo diha sa yuta sa mga buhi. Paabuta sa walay kahadlok ang Ginoo. Pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Nangandoy ako nga makakita sa imong nawong o Ginoo. Ginoo kaninyo. Manaw sa kanin. Ginotlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Imayaw ni ikaw, Ginoo. Sa Jesus mingon siya mga tinunan, nakadung kamong gaingon kaniadto, ayaw panapaw, apan karon sultihan ko kamo, nga bisan kinsay mutan-aw sa usa ka babay uban sa laway nga nauna nagkapanapaw na kaniya sunod sa iyang kasing-kasing. Busa ko ng imong tuong mata makaangin kanimo sa magpakasala, lugita kini o ibalibag. Kaya mas maayo pag kanimo nga kawadaan ang imong lawas o sa kabahin kaysa itambog ang tibok mong lawas ngadto sa impyerno. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini o ibalibag. Mas maayo pa kanimo nga kawadaan kag usa ka kamot kaysa itambog ang tibok mong lawas ngadto sa impyerno. Giingon usab kaniadto, isang kinsay makigbulag sa iyang asawa, kinahanglan nga maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pakigbulag.
Apan karon sultihan ko kamo nga ang mubulag siyang asawa nga wala magluyib kaniya makasala kay siya man ang nakaangin sa iyang asawa sa pagpanapaw kung ang asawa magminyo pag-usab. Ug ang mga asawa kaniya makapanapaw usab. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Ano na ibahin, mga pulong sa Ebanghelyo, nga kung ato kining literalon gyud sa pagsabot pagkaburtal nining maong mga pulunga. Kung ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini. Mas maayo pa nga kawalan kag usa ka bahin sa imong lawas kaysa ang tibok lawas itambog ngadto sa impyerno. Saon sa mga paagi nato masabot o samton kini mao mga pulong nagisgutan sa Ebanghelyo. Ang lawas gitawag kini templo sa Espiritu Santo. Nagpuyo ang Espiritu Santo sa matag usa nato kalawas kay kini templo man sa Espiritu Santo. Busa kini mong lawas kinahanglan atong atimanon. Dili nato panamastamasan. Dili nato pasipan-an. Nga diha sa atong gihimo pananditan kay kini gisugom sa Ginoo ni ato gay kining tumanon. Kini mong mata nakapasala ka nato. Putlon kining kamot kay kini mong kamot nakapasala ka nato. Atong ipasipad-an ug ipanamastamasan ang templo sa Espiritu Santo. Busa usak kini kadakong sala batok sa Dios. Ang mga mata gitawag kining bintana sa atong lawas nga pinagi sa atong mga mata atong makita ang tanan nga atong palibot. Pinagi sa atong mga mata atong makita ang mga maayo nga gihatag sa Dios kanato. Sa ato pa kung ato kining gamiton kining maong mata sa matarong kayot nga paagi, kini magdala kanato pinagi sa itong pagdawat, pagsinati sa mga maayog, mga kayon nga iyang ihatag sa tao, kini magdala kanato ay kita may dool sa Ginoo. Ang kamot pananglitan, daghang mahimo ang kamot. Mahimo kining kamot, upasakit sa sikataw, mutampala sa sikataw, apan kini mo kamot usab makahimo sa pagtabang sa sikataw. Kung maghiskot kitag paghalagad, nagkinahanglan kini kamot. Kung maghiskot kitag paghatag o pagpaambit, nagkinahanglan kini kamot. Musa kini mo kamot ay mahimong gamiton sa tao, aron kita may dool sa Ginoo. Apan kung dili na ipahiluna ang paggamit ni mong kamot, kiniusab magdala kaniya ngadto sa kalaglagan sa iyang kalag. Usa kini deng giingon sa ginulugita ang mata. Putla ang kamot, dili na to literalon kini sa pagsabot. Ato lang buhaton, ug angin atong buhaton kayod, nga kining atong lawas, puloy-anan man sa Espiritu Santo, ato kining atimanon o gamiton unta kini pinagi sa tanang mga bahin ni mong lawas kay kita may dool sa Ginoo o kini magdala kanato ngadto na gayud uban kaniya sa kamayaan dito sa langit nong gingharian. Ang Dios mong atong magbubuhat o amahan nagpadiyag sa iyang kaugalingon pinagi siyang anak. Pinagi siyang Espiritu, iya kitang gihigugma o buot siya nga si Jesus atong mailhan o higugmaon. Mingon kita, Ginoong among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, magbubuhat sa langit o sa yuta. Tabangi kami sa pagtawad sa imong mga binuhat.
sa pagpaugman sa kalibutan o sa paghimo niining mabungahon alang sa kaayuhan sa tanang mga katawhan. Magampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pagampo. Amahan, imong gihimo ang imong gugma alang sa tao nga makit-an diha sa imong hinigugmang anak nga si Jesucristo, nga nakig-usa kanamo isip tao ug among manunubos. Tabangi kami sa pagtubo sama kaniya o sa pagpadayon dinhi sa yuta sa taha sa pagdala o kaluwasan o kagawasan alang sa tanan. Magampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pagampo. Amahan, imong gibubo ang imong kinabuhi o gugma pinaagi sa imong balaang espiritu ngadto sa mga kasing-kasing sa mga katawhan. Tabangi kami pinaagi kaniya sa pag-alima sa unsay nasamdan, sa pagpahumok kung unsay tiga o sa pag-init sa unsay mabugnawon. Magampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pagampo. Amahan, Anak ug Espiritu Santo, himua kining katilingban ug ang tibuok simbahan nga mahimong buhing timaan sa imong kaugalingong katilingban sa gugma. Magampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pagampo. Amahan, Anak ug Espiritu Santo, himua nga ang among mga gagmayng simbahanong katilingban uban sa tanan nga ania karon dinhi nga usa ka timaan sa imong mahigugmaong presensya. Magampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pagampo. Nining tuig sa ekumenismo, pakigdialogo sa mga nagkalinlaing tinuhuan ug sa lumad nga unta makita nato ang atong kahiusahan diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo among Dios, paminawa ang among pagampo. Ginoo nga among Dios, mahimo kagayud nga sukaranan ug kahulugan sa among Kristiyanong kinabuhi. Uni kami isip mga nagapanaw nga katawan sa kahimpit sa among kinabuhi ug gugma diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, bagampo kamoron ng ako ginyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan, makagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakrifisyo, ikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, tanawag nga mahigugmaon ang among mga pag-alagad kanimo. Dawat ang mga gas nga magihanan, o tabayin kami pagtupo diha sa Kristiyanong pahigugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang ginumanaan kaninyo, Manaw sa kanino. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahan Dios nga tunay makagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Kaya imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, o imong gisilutan tungod sa katarungan, o imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. O busaban sa kagawaman sa langit, nagpasidong kami kanimo nindi sa yuta, o nagdayon kami sa imong kalangdon sa way hunong nga pag-ingon.
Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kaitasan. Dahil ko na nag-ani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos niining mga gasar mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuhasog pa, nagpipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niining adto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga kulawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niining adto sa iyang mga tinun-an o miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mabalik nini. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo, amahan, ninigpaan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kaimo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuaga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among Obispo, o sa tanang mga pari. Inumdumi sa mga among mga igsuon nga nangamatay. Wala umon nga mabanhaw sila kang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ka nga daygon ug amoy ka nga himayaon. Pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniyaban kaniyog diha kaniya, gihatag na kanimo magagahom nga mahan, niya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Pero mag-aampo kita sa mahan, atong gamito ng mga pulong, nga itudlo ka nato sa atong manunubos. Amahan namo, anak sa langit, pagday ko ng imong ngalan, mabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagtuot, dini sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga pasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunuan luwasa kami sa dautan. Magayo kami kanimo Ginoo, nga mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among mananubos. Kay mo man naging harian, ang gawa mo kang himaya, hangtod sa kahaturan. Ginoo Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong sibahan, ug sibo sa imong kabubuton, at ay kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi og hari hangtod
sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kaninyo. At ipakita ang atong paginigsunay, panagdait manaa kaninyo. Kordero sa Diyos, kinagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos, kinagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos, kinagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kiniwang kuraro sa Diyos, kinagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mulahan gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang ano, kalawat kayo. Ang panipamulo mo lamang kung mamaayo ako. Pagampo alang sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Hesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako, o hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, ay mo magkatambal nga gugma, magpalikayon ta kanamo sa sala, ug magpahamutan kanamo diha sa dalan nga magdalangan ha kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata para sa novel coronavirus. Dios among amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyo po kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus, nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot, ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos, ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung landag. Nangalyo po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghayusa kami sa pagbuhat, alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo
pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ya, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manaos sa kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Aton ikahalad ang Santos nga Misa, tungdadon ang gugmaw kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.